sa iyang mga disipulo o sa iyang mga katawhan. Gamatod pa ni Lord Jesus sa Matthew chapter 10 verse 28, "And do not fear those who kill the body, but cannot kill the soul, but rather fear him who is able to destroy both soul and body in hell." So dinhi igsuon sa atong pagtuon, dunay usa ka dako nga pangutana nga nag-ingon, is it true that the Christian has no fear? Tinuod ba nga ang Kristohanon walay kahadlok? Tinuod ba nga ang mga anak sa Dios o nag-alagad nga kaniya walay kahadlok? Igsuon ato makita kini nga mga ang tubag ni inigsuon dinhi sa balaan nga kasulatan, tungod kay ang bala kasulatan mao man kini ang atong basihan sa atong pagtuo sa atong pag-alagad nga sa Ginoo. So ang kahadlok dunay akong nabasa nga igsuon matud pa sa usa ka psychologist. Fear weakens our immune system and can cause cardiovascular damage, gastrointestinal problems such as ulcers and irritable bowel syndrome, and decreased fertility. It can lead to accelerated aging and even premature death. So ingon ana igsuon ang kahadlok, ang pagkahadlok nga matod pa lumay sa artikulo ako nga basa ingon pa niya. Ingon pa sa mga writer nga ang kahadlok mas kuyaw, mas gikahadlokan o mas delikado ang pagkahadlok. So matod pa niya nga fear is more dangerous than danger itself. Mas grabe ang kahadlok mga igsuon, kadelikado kaysa iyang ikahadlokan. Ang kahadlok maoy mulit kanato ngadto sa pagkawala sa pagsalig sa Ginoo, pagkawala sa iyang kabalingon, sa maayong pangunahuna tungod sa iyang kahadlok, labi na sa atong panahon karon igsuon, ang mga nanghitabo no ato madungog, nagdunay mga balita, mga matay dito, mga matay diri, daghan igsuon nga mga infected na nining atong gitawag COVID-19. Apan igsuon ang pangutana, ang Kristohanon aduna bay kahadlok? Ang Biblia sumala sa atong gibasa, ingon pa dinhi kung dili kamo managkahadlok sa mga nagapatay sa lawas, apan dili arang nagapatay sa kalag. Si Jesus nagapahimangno sa iyang mga katawhan, sa iyang mga tinun-an, sa tanan nga mga magtutuo, sa tanan nga mga magbabasa sa pulong sa Ginoo, nga matod pa niya, "And do not fear those who kill the body, but cannot kill the soul." Do not fear. The word "do not fear" or "do not be afraid" sa ubang version, gisulat kini sa Biblia 365 times sa tibuok Bible ang pulong "do not be afraid." 365 times gibalik-balik sa tibuok Bible ang pulong "do not be afraid." 365 days ang tibuok tuig igsuon. Nagpasabot lang na everyday si Lord nagaingon, "Do not be afraid." Hello mga igsuon. Si Jesus nagaingon, ayaw kahadlok. Everyday si Lord nagaingon, ayaw kahadlok.
nakipagsalig sa Ginoo, ayaw kahadlok. Kaya ingon pa niya, ayaw kahadloki ang magapatay sa lawas na dili makahimo sa pagpatay sa imong kalang. So padayon ta igsuon. Thursday night, Apostle Peter, nagaingon ngadto igsuon sa Matthew chapter 26:35, ingon iya kang Jesus nga, even if I must die with you, I will not deny you. Ingon pa ni Peter na dili gayud niya ilimon ang atong Ginoo. Unsa man ang manghitabo, dili niya i-deny ang atong Ginoo. Pero sayo, no, sa kabuntagon, Biyernes, Friday morning, si Peter mingon sa usa ka babae, I do not know the man. Wala ko kaila ni anang tawhanan. Wala ko kaila kaniya. Sa Matthew 26:69 to 72, kung atong makabasahon isong diha na passage, si Peter iyang gidinay si Christ. Bago pa siya mingon, I will not deny you. Pero sa Matthew 26, verse 69 to 72, igsuon, si Peter nag-deny na ka Christ. Unsay nahitabo sa kinabuhi ni Pedro, unsay nahitabo sa kalibutan ni Pedro, ngano gakadali niya gikalimtan ang iyang pag-ingon kang Jesus, I will not deny you. Tungod kay ang kahadlok nahitabo miabot sa kinabuhi ni Apostol Pedro. Tungod sa kahadlok miabot kadto kaniya, ikalimtan niya ang tanan ng mga saad niya sa atong Ginoong Hesus. Iyang ikalimtan igsuon ang iyang giingon, I will not deny you. Pero pipila lang ka mga oras igsuon, pipila lang adlaw lang ang nangitabo. Mingon na dayon si Peter, I do not know the man. So na ang kadali may kalimot ang tao, ilabi na kung naa sa kahadlok. Igsuon, ikaw may kalimot ka ba? Sama ni Pedro. O may gisulat kinigsuon alang sa pagpaymanno kanatong tanan. Pero padayon kita sa kinabuhi ni Peter. In the book of Acts chapter 19, si Pedro at tubang igsuon sa Sanhedrin, na maura nga Sanhedrin ang iyang gikahadlukan sa panahon nga si Jesus was on trial. Ingon ni Peter sa chapter 4 verse 19 to 20 sa book of Acts, matod pa niya instead nga iyang i-deny ang kamatuoran, pero si Peter mingon, whether it is right in the sight of God to listen to you rather than to God, you must judge, for we cannot but speak of what we have seen and heard. Wa ko'y mahimo, walay among mahimo, kundi among gayong isulti kung unsay among nakita na dumo. Mahitungod sa kamatuoran, may tungod kang Christ. So unsay nahitabo sa kinabuhi ni Pedro ni anang higayuna. Nga si Peter igsuon hilabihan ang iyang kadasig, ang iyang kaisog miabot nga matod pa niya, whether it is right in the sight of God to listen to you rather than to God, you must judge, for we cannot but speak of what we have seen and heard. Grabe kaisog ni Pedro, igsuon Apostol Pedro sa pagsulti niini. Grabe ang iyang kadasig, grabe ang iyang kaisog, nawala ang iyang kahadlok nga duman.
You know why? Because faith happened to Peter. Tungod sa pagtuo, nung miabot ng Pedro, si Pedro nahimong maisugod. Igsuon, kung naa kay pagtuo sa Ginoo, kung napaghihapon ang imong pagsalig sa Dios, igsuon ang labing tinuon, maisugod ka. Bisan taliwala nining atong makuyaw na kalibutan. Sama kita kang Peter. Si Pedro misinati sa kahadlok. Si Pedro misinati po kung kaisog. Unang pangutana, ang Kristohanong lunabay kahadlok. Usahay. Sama kang Pedro. Kung panahon na kita, walay pagsalig, wala na pagbuo. Pero ang tinuod, isuon, ang pinakamas maayo labaw sa tanan. Magbaton kita sa pagbuo, sama gihapon kang Peter. Kasabihan nga, miabot kaniyang pagbuo, maisugod siya, bisan taliwala sa mga dagko kaayong mga pagsulay sa kinabuhi. Like everything God made, fair is very good when it functions according to its intended purpose. Sama matupay so sama sa mga gibuhat sa Dios. Kasabihan si Lord nagabuhat sa tanan mga butang ninyo si Lord, and it was good, and it was good, and it was good. Ang kahadlok, fair, is very good when it functions according to its intended purpose. Fair is designed to keep us away from dangerous things. When fair moves us to avoid things that are truly dangerous, we experience just how merciful a gift it can be. God created fair to help keep us free. He meant it to protect us from all manner of real harm, so we can remain as free as possible to live in the joy He intended. Maayo ang plano sa Ginoo mahitungod sa kahadlok. Ang kahadlok gidesign sa Ginoo aron ta mahilikay sa bisan unsang delikado. Na kay kahadlok, dili nimo buhaton na tungod kay na kay kahadlok. Pero kung balikan nato ang pulong sa Ginoo sa gisulat ni San Mateo dinhi sa kapitulo 10:28, and do not fear those who kill the body, but cannot kill the soul, but rather fear him who is able to destroy. Who is able to destroy both soul and body in hell. Naatay kahadlok, pero dili sa mga makapatay sa kong lawas. Ang atong kahadlokan kadtong makapatay o makahimo sa paglaglag sa lawas o kalag dito sa impyerno. Muna ang ngayon nato kahadlokan isuon. Dili ang makapatay di ay nining atong lawas. Puro na virus makapatay na sa atong lawas. Pero dili ang ngay kahadlokan kay ang puro na virus isuon. Dili makahimo sa pagpatay sa imong kalag. Hello mga igsuon, mayong buntag kanilang tanan. Padayon ta sa pamalandong sa pulong sa Ginoo. Pipila na lang. But after the fall, like everything else God made for us, fair has been distorted by sin. Human nga ang tao nakasala, ang tanang mga butang, igsuon, na nahimong distorted, bisan ang kahadlok has been distorted by sin and by the brokenness of our fallen bodies and minds. So, it frequently does not function the way God designed due to our fleshly pride and unbelief
in what God promises us. We fear things that aren't truly dangerous at all. Nahadlok na tayo suon sa mga butang na dili gayon tinuod nga o angayan nga kahadlukan. We feel too much fear of things that are relatively small threats and too little fear over things that can cause us far greater harm. Mo nang ingon ni Lord. Ingon pa niya, do not fear those who kill the body, but cannot kill the soul. Ayaw kahadlok 365 times throughout the scripture. 365 times. Ingon ang Diyos, do not fear. Do not be afraid. So, ang kahadlok, ang atong kahadlok, no, our fears are disordered and disproportionate. Disordered fear is what Peter experienced during Jesus' trial. Ang anak sa buhi nga Dios nakita ni Pedro nga nakapabanhaw og patay si Lazaro. Giayon niya ang mga bisan unsang balatian. Daghang mga milagro, mga ilhanan nga gihimo ni Jesus at tubangan sa mga disciples, pero si Peter mga igsuon miabot ang panahon nga sa diha miabot kaniya ang kahadlok na ang iyang kahadlok na himong unta ang kahadlok didto ra sa Dios, pero ang gikahadlokan ni Pedro kadtong patay sa iyang lawas. Muna si Jesus nag-ingon, do not fear. Do not fear. Who kill the body? Do not fear. Those who kill the body but cannot kill the soul. Apan sa diha ang pagtuo miabot kang Peter, ang iyang kahadlok nahibalik igsuon sa eksakto sumala sa design sa Ginoo, sumala sa katuyuan sa Dios. Sa diha ang pagtuo miabot kang Peter, ang iyang kahadlok ngadto sa makapatay sa lawas nawala. Ug nahibalik ang iyang kahadlok ngadto sa orihinal nga plano sa Ginoo niini. At tubangan sa Sanhedrin nagmaisugon si Apostol Pedro. Do not be afraid. Balikod ko igsuon. Do not be afraid is written in the Bible 365 times. That's a daily reminder from God to live every day being fearless. Sa mga butang, sa coronavirus, sa bisan unsang makapatay ni nga lawas, igsuon dili ang yan nato nga kahadlukan. Tungod kay ngano, ang Dios mao ang atong panalipod. Siya ang atong paglaom sa kinabuhi. All things work together for good to those who are called according to His purpose. Adunay katuyuan ang Dios tanang mga butang. Nahitabo ko nato sa itong palibot, adunay katuyuan ang Ginoo ni ana. Do ang Dios mo ay atong proteksyon. Pero hinumdumi igsuon, ang Dios nagpangga kanimo, nagmahal kanimo. Kung mahal ka sa Ginoo,
iyatang ikorek igsuon sa atong mga balik. Iyatang tudluan pinaagi usab ni ana ng mga panghitabo aron nga kitang tanan mas mahugot pa ang atong pagsalig ug magmanduton sa pag-alagad sa Ginoo, magmanasigon kanungan sa pag-alagad sa Dios. Igsuon ini kabangtanon hinaot mao'y akong pag-ampo ng Diyos magapanalangin kanimo sa imong panimalay asa karon no sa imong trabaho asa kadapit ako nga pag-ampo ng Diyos nga nalipod kanimo igsuon ang Diyos cover kanimo sa iyang gapon. So matod pa sa Bible nga he that dwelleth in the secret place of the Most High under the shadow of God Almighty. Igsuon dunay kasiguruhan dinha sa Ginoo. Ang kinabuhi nato dinhi kalibutan may inutuban pansiguroon ta ang naa didto igsuon sa langit. Dalaygon ng Diyos o mayong buntag sa tanan ng mga kaigsuon. Mag-ampo ka alang sa pagpos. Amahan, dalaygon ikaw. Lord, akong giampo gikan o Diyos sa among sa dapit sa Sanligil, sa tibuok province sa Surigao del Sur, tibok Mindanao, tibok Pilipinas, Ginoo, o ngadto Diyos sa tibuok kalibutan. Akong giampo Ginoo nga ikaw o Diyos panalangin sa matag-o sa Ginoo sa imong proteksyon. Lord God, sa kaayuhan atong infected Ginoo, Lord God, akong giampo